Pagkunhod o paghunong sa mga insidente sa pagpangawat ubos sa jurisdiksyon sa Abiliana Police Station ang gitinguha karon sa kapulisan human sa pagkasikop sa notadong kawatan nga si Danny J. Liston alias JJ. Nadakpan si Liston pinaagi sa buy-bust operation nga gilusad sa barangay Kamputhaw sa Dakbayan sa Sugbo ni adtong Domingo, Agosto 4. Gipahigayon ng operasyon human na kumpirmar sa PNP ang kalambigitan sab sa illegal nga drogas ni Liston. Gisuwayan sa MyTV Cebu News Team ang pagkuha sa habig sa suspect apan igo na lang kini mitago og nibalibad. Nagkanayon si Police Captain Mark Eric Papong, hepe sa Abiliana Police Station 2, nga nadakpan ang suspect tungod kay nasayop kini og pakigtransaksyon sa confidential informant sa kapulisan. Nasakmit ang 5 kagramo o 34,000 pesos nga balor sa shabu gikan kang Liston. The suspect was caught in his possession more or less 5 grams of shabu with an estimated standard drug price of 34,000 ma'am. Sa una ma'am, by virtue of warrant of arrest na lang to siya nadakpan ma'am. Gikuan gyapon gipangita. Tapos agkaron ma'am, nadakop na to siya through buy-bust operation kay ni namay nakatransact niya ma'am nga atong confidential informant. Gila isip most wanted person sa Abiliana Police Station ang suspect. Matod ni Papong nga sa milabay nga buwan, gisaka niya ang ilang alarma og alert level 1 tungod sa sunod-sunod nga pagpangawat sa suspect sa iskaryo sakop sa barangay Kamputhaw. Akyat bahay ang usa sa modo sa suspect dayong kadlawon. Dugang ni Papong pipila sa mga nakawat ni Liston mao ang 200,000 pesos nga bike ug mga gadgets nga moabot sa kapin 150,000 pesos. Human sa pagkasikop sa suspect, nauli sab ang pipila siya mga nakawat sa mga biktima. He was also the notorious robber sa atong area. Daghan na siya mga gikawatan diri sa atong area, including diri sa area sa Kamputhaw. Different items na ang mga nakawat. Tapos naa siya nakawat ma'am diri sa may Kamputhaw nga worth 200,000 nga bike. Tapos mga iPad Pro nga worth 150,000, mga MacBook worth 100,000 gyapon ma'am. Gitakdang mag-atubang og kaso nga kalapasan sa Section 5 ug 11 sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 ang suspect. Kasuhan na to siya o paglabag sa Republic Act 9165 under Section 5 and Section 11 for selling and possessing illegal drugs ma'am. Tapos ato po siyang gipasakan og kaso for the robbery na he committed sa mga previous niyang kawat diri sa atong area ma'am. We are very happy na nakuha nato ni siya kay at least dagantang mga kawat nga masulbad tungod sa pagkadakupan ni JJ ma'am. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa MyTV Cebu.